O Diyos nga magkamsanan ang nirasab kami, ini mga balay alang puanan, nga mo'y mong gidisinyo ka namo, nga dili kami magtigom sa among pag-ampo. Tuguti amahan, nga dili lamang kami kutob sa pagpangayo, sige, kundili amo usab nga pamatiyo ng instruction, before kami mangayo sa bisan unsa diya kanimo. Ug tuguti amahan nga mapulong nga madungog sa matag usa, ilabi na sa imong alagad ng gamiton, nga mutiso kini sa among kasing-kasing unya imong pagasilyuhan sa imong Espiritu Santo nga bisan ang tanang buhat sa kaaway dili makakuha sa tanang mga pulong nga imong gitisok sa matag usa kanamo. Unya kini mga pulong nga mamunga kini o mahimo Ginoong makapulos ang matag usa niini. Among itugyan kani mamahan kung unsa imong mabatian karon, ikaw ang bahala o Dios sa among kinabuhi. Kining tanan pasidunggan ka in Jesus Christ we pray. Amen. Ang pagkaon nga mo satisfy sa tanan mong kagutom. Dili tanang pagkaon makasatisfy sa imong kagutom. Gutomon ang tao kung ang iyang gikaon dili ang naandan niyang pagkaon. Ang atong title karon, pagkaon nga mo satisfy sa tanan mong kagutom. Kay bisan pa o ang imong espirituhanong bahin, punon nimo pagkaon sa social media, dili ka masatisfy. Bisan pa og daghan ka og kwarta, dili ka masatisfy. Bisan pa og dato ka, dili ka masatisfy ni kalibutan na igsoon. Tanawa ang mga dato. Nasatisfy ba sila silang kadaghan kwarta, kadaghan og sakyanan? Wala. Sa kadagko nilang profession, wala sila masatisfy. Gani mangita pa sila gyud og mas daghan pa gyud. Tungod kay dili sila satisfy. Samantalang ang mga Christian, tinunay nga Christian, bisang wala dili ka parehos kadaghan o blessing nila, pero makita nimo ang satisfaction. Why? Tungod kay nagkaon sila sa tinuod nga pagkaon nga mo satisfy sa tanan natong kagutom. Katuna nimo karon nga ang pagkaong espirituhanon mao niya mo satisfy sa tanan mong kagutom. Now, sa atong physical nga lawas, aduna ra gyud parte sa physical atong lawas nga usa ra gyud ka buok igtililaw. Ang dila. Ang tanang pagkaon nga moagi sa imong dila, kabalo kag unsay lasa. Amen. Tanan nga moagi sa imong dila, kabalo kag unsay lasa. Samot na kanang pagkaon na imo na nang nakan-an. Unya nakakita ka na mo pagkaon, wa pa gani na butang sa imong dila, pero kabalo na kag unsay lasa sa imong pagkaon. Kay natraya na nimo kaon ang maong pagkaon. So ang iligtilaw sa atong physical nga pagkaon mao ang atong dila. Dunay dili madawat sa atong dila. Maong luoron ka sa mga pagkaon physical. Kaya dunay dili madawat sa imong dila nga iligtilaw nimo di pa nilami. Kabalo ba ka sa atong espirituhanon, dila ang itilaw. Dalunggan. Amen? Kanang pagpamati ni muspulong sa Dios, ang imong dalunggan man anak mo tilaw, sakta isa, akong nabati, sakit man akong nabati, ako man gikoreksyonan ini o di, ang imong dalunggan mo gamit sa Dios nga mo itililaw. Bisan gani isa imong nakita sa sitwasyon. Sa sitwasyon imong nakita, doon na kay nadungog. Nakakita ka sitwasyon sa imong pamilya nga dili maayo, dunay gipadungog nimo ang Dios. Muna nga importante imong dalunggan. Kay muni ang igtililaw sa atong pagkaon nga espirituhanon. Unang pagpabungol-bungol tas pulong sa Dios, wa gyud kay makaon. Munang pag-adto natog simbahan, ayaw gamita imong mata. Nga mo'y imong ipamati sa pulong sa Dios, gamita ang imong dalunggan. Kaya kung mata ra imong ipagamit para nga makadungog ka, di ka kadungog. Importante yun ang Bible sa pinadayag. Kung may dalunggan ka mo, pamati. Importante na ang dalunggan isuod. Muna nga atong pangatulihan ang ato ang dalunggan. Wa ang ato atuli. Pero daghan po kayong Christian nga wa gyud atuli. Kada adlaw gilimpyuhan nila ilang dalunggan. O gatong cotton buds. Wa gyud bisag gamay nga atuli sunod. Apan bungol gyapon sila sa pulong sa Dios di kadungog. Dili ang atuli ang balabag diha.
Dili ang atuli ang balabag diha nganong di ka kadungog. Ang balabag diha ang pagkadili nimo interesado. Kung di gyud ka interesado sa pulong sa Dios, bisan pag mag-forward ka, bisan pag nakakairi na mati. Amen? Bisan pa magpaduol kas gawali kung di ka interesado sa pulong sa Dios. Wa gyud kay mabatian. Pero tan-awa ra ng interesado kag chismis. Bisan wala ka dito sa chismis. Lahi ra ang chismisanay. Ikaw gisuginlan ra tungod kay interesado ka. Imo pagani ipanabi sa imong silingan. Na di ba? Dunay kalainan. Muna nga sa atong pagmamati sa pulong sa Dios. Kay pagkaon man imong satisfy sa imong tanang kagutom. Now, di po ka masatisfy sa imong pagkakristohanon kung wala kayo kay nabatian sa pulong sa Dios. Inong dumini, dili tanang namati nakadungog. Dili tanang nagtanaw nakakita. Muna pangayowa sa Ginoo nga samtang nagpungko kadiha, pangayowa sa Ginoo nga Lord, unsa may imong gisulti nako. Number 1 nga punto igsuon to kas mga punto. Aron nga masabtan nato ni. Dunay kagutom nga nagtuo ka nga ikaw makakaon, apan ang tinuod ikaw mo'y gikaon. Diba ini punto hay igsuon. Usay nagtuo na ta nga nakakaon na ta, apan ang tinuod ikaw di ay mo'y gikaon. Allah. Number 1 nga punto akong balikon ni. Dunay pagkaon nga nagtuo ta nga nakakaon ta, apan ang tinuod kita ang gikaon sa maong pagkaon. Tagatang example ana sa ni. Kana bitaw pasagad ka og litson. Unya nagtuo ka nga daghan kayo ng litson, busog kayo ko. Pagkahuman nakagasto ka. Nakagasto ka kay nisaka ang imong high blood. And then dako kag nabayran kaysa imong gikaon nga litson. Sakto ba? Nagtuo ka nga nakakaon ka, busog ka sa maong litson, apan ang tinuod ikaw mo'y gikaon. Kay nakagasto noong ka og dako. Gisenhan ka ang litson wala kaabot og 200 ang balor sa imong gikaon nga panit sa litson. Onya pagsakas imong high blood, nakabayad ka dito sa doktor og 1,000 kape? Ang pangutana, kinsa may gikaon? Ikaw. Dili ka tinuod nga nakakaon, kay ikaw may gikaon. Now, kaning punto hay igsoon, naanis kinabuhi sa prodigal son. Ang prodigal son, nagtuo siya nga ang pagpalayo sa Ginoo kay mukaon siya laing pagkaon. Nagtuo siya nga makakaon gyud siya, mabusog siya. That's why gikaon niya ang pagpamay, gikaon niya ang mga bisyo, tanan nga mga kahilayan niyang gikaon. Kay nagtuo siya nga makabusog to niya. Apan sa katapusan siya ang kinabuhi, siya mo'y gikaon sa tanan niyang gikaon. Siya mo'y nahimong walay nahot sa tanan niya gikaon. Nasabtan ba nato igsuon? Mo ganing kanang pagpalayo nimo sa Ginoo, usa na nakapagkaon nimo. Unya nagtuo ka anang pagpalayo nimo sa Ginoo, makabusog na nimo, dili na makasatisfy nimo ang pagpalayo sa Ginoo. Ang prodigal son, tanawa ang pagpalayo sa prodigal son, nasatisfy ba siya sa karaghan nga kwarta nga ikagastos pagkaon? Hurot ang tanang kwarta. Bisa kung sa kadato nga nibiya sa iyang amahan, hurot nga naman. Kaya dunay pagkaon nga nagtuo ka nga ikaw makakaon na parang tinod, ikaw ang gikaon. Ikaw ang hutdon, ikaw ang wadon. Himuon kang kawad-an ka sa tanan. Muna nga Christian, ayaw pagsaling nga Christian ka pero mukaon gyapon ka mga dili maayong kinabuhi. Ayaw nagpagsigi kaon sa mga bisyo o kahilayan. Kay sa panahon nga magsigi ka kaon ining bisyo o kahilayan, ikaw ang hutdog kaon ini. Moni ang senaryo sa usa ka prodigal son nga nagtagbaw sa iyang kaugalingon, gusto siyang magtagbaw sa iyang kaugalingon, apan ang tinuod wa siya natagbaw.
Kay ngano mang wala siya natagbaw, gikaon pud siya sa tanan niyang gikaon. Grabe yan, no? Wa ka kasulay kaon nga ikaw kung gikaon. No? Kasulay pag nikaon kag apple, pag abot sa apple sulod si muntian, gikaon na pud muntian sa apple? Wala. Pero ang mga bisyo kailayan, kanon ka. Kanon ka, himuon gyud kang walay nahot. Pagsigig inom, di ba hurot imong kwarta. Pagsigig tabako, di ba hurot. O gasto pang hospital kay gi-cancer ka. Di ba? Pagsigig hubog-hubog, di ba madako imong gastos disgrasya sa hospital. Kay magkabalintong-balintong ng motor imong driver, kay hubog ka. Palin ako ang gasto. Ang pangutana, nabusog ka. Wala. Manarbaho na pugag para inom. Para ibayad sa ospital. Manarbaho na pugag para ibayad sa tablitas. Nga naman, ikaw may gikaon. Muna ang tanang dili mayo sa tubangan sa Ginoo, hinumdumi. Ang tanang dili mayo sa tubangan sa Ginoo nga imong i-practice kada adlaw, ikaw may kanon ana. Maabot ang panahon nga mahimong wala tay nahot. Muna ang igsoon ayaw palayo sa Ginoo. Ang tampag karos-pulo sa Ginoo kan-a ang mga pulong sa Ginoo nga makasatisfy sa tanan imong kagutom. Abi nimo, dili bisyo, dili makahilayan ang makapasatisfy nato. Dili gitagaan ta kasing-kasing sa Dios nga ang ipasulod anak pulong sa Dios. Kay kung mapuno atong kasing-kasing sa pulong sa Dios, wala na tay tinguha anang mga butanga. Mawala imong gana ang mga bisyo. Apan kay dili man puno ang tao sa pulong sa Dios ang kasing-kasing, munang doon na pa may kuaw sa iyang kasing-kasing, munang tinguha pa siya nga mag-adto pa itong mga bisyo o kahilayan. Kay buot niyang ipuno, buot siyang masatisfy, pero ang tinood dili. Amen? Muna, dyan isi pamili, ditudluhan tayo nining kagabion, nga dili tanang pagkaon, mabusog ka, adunay pagkaon nga, ikaw may gikwaan. Apa ba tadi ha? Now, doon ay pagkaon nga nagtuwang tao nga makatagbaw niya apan ang tinuod siya ang ikaon sa mga pagkaon. Muna, ikaduha nga punto igsoon. Adunay kagutom nga compromise. Kompromiso nga kagutom. Una, kagutom nga makawalay nahot. No, kung muna imong gikagutuman makawalay nahot na, pero kani kadua kagutom nga imong i-compromise. Now, daghan kayong Christian nga naghimo ini. Tungod kay gigutom sila ning mga pagkauna, na kompromiso nila ang ilang pag-alagad sa Ginoo. Kabantay mo ni Isaw. Ato kunong kuan sila. Kana bang i-differentiate silang duha? Ang prodigal son ug si Isaw. Ang prodigal son ni palayo sa amahan kay gigutom sa mga pagkaon nga makahimong walay nahot. Amen? Adto butang Isaw. Si Isaw gikan nangayam mipauli sa iyang amahan. Unya gibaylo niya ang ihang blessing nga pagkapanganay sa pagkaon nga mga liso-liso. O may nahitabo nga nakompromiso niya hasta pa ang iyang mga desisyon. No? Muna dunay pagkaon nga nagtuo ka nga dili kompromiso sa imong pag-alagad. Apan kompromiso des tubangan sa Ginoo ug mas mabaylo nimo ang imong pagkakristohan kaysa mga pagkaon. Sa mga example, just like pista. O diba? Kabaluta nga ang mga larawan dili makapahimuot sa Ginoo. Pero tungod kay gigutom ka, tungod kay pista, nakakaon ka. Ba't kompromiso? Compromise. Si Isaw na compromise niya. Diba? Gutom kayo. Kung imo tanamon, okay man to. Kay pagkaon man, liso man. Mga liso-liso man. Apan, doon ay katumbas atong yung ikaon. Mawala ang iyang pagkapanganay. O maadto ni Jacob
ang iyang pagkapanganay. Unsa may iyang pagkapanganay? Blessing. That's why igsoon, kita sa tubangan sa Ginoo, doon tayo mga blessing kada usa. But sa moment gani, nga ang imong kinabuhi mo i-compromise sa mga pagkaon nga dili makapahimot sa Ginoo, then munang nagtuo ta nga dunay panalangin mo abot pero wala. Just like Esau. Unsay natabo ni Esau? Pagkabalo niya nga nailog na dayon ni Jacob ang mga blessing. Nangayo sa siyang papa nga si Isaac. Gitagaan pa ba siya? Wala na. Niingon na si Isaac, ang tanang panalangin na ako nang nahatag, ako nang nabuhian. Naigsoon. Pit na matapista. But alang ni nato jadi si pamilya. O para nimo, okay ra nimo wala na compromise, ya sa tubangan sa Ginoo na compromise na di ay. Depende na nimo. Ya lisod man kayo pastor kay sa man ani nga si mama man gud. Sa man ani nga mag-ihaw magyud ni. Ikaw nag-decide ana. Basta gipasidan ang kadaan. No? Kaya si Jesus Matthew 4:4. Dili mabuhi ang taos tinapay lang kung dili sa matag pulong ang isulti. Di ba? Kung nasultian kasi ang pulong maunay tinuod nga pagkaon. O dili ang mga pagkaon nga giintrigo o gipakita nimo sa pisikal nga pagkaon. Ano mga pisikal nga pagkaon wala po sa mga lubot. No? Agis barba, agis tiyan. Gawas lubot. Pero ang pagkaon nga espiritual, agis talunggan. Paingon sa kasing-kasing. Dili mo gawas lubot. Mo gawas sa imong bakba. O mo gawas sa imong action. Buat pasabot, nindot ang pagkaon ng espirituhanan. Kay makahimo nimo ning musunod sa mga ipabuhat sa Dios nimo. Si Esau, aduna say gitawag og stable food. Unsa may stable food niya? Blessing. Sa pagkatao niya, giblessingan na siya ni Isaac nga first na birthright niya, siya ang firstborn. So kung firstborn ka sa una-una kang matawo, ikaw mo'y labaw o panalangin. So kung firstborn ka, di ba gihimo mo kang firstborn sa Ginoo? Ikaw mo'y na born again. Sa tanan nimong pamilya, ikaw mo'y giborn again. Kadaghan nimong pamilya pero ikaw mo'y nagmati sa pulong sa Dios karon, ikaw mo'y giborn again nganuman. Daan na kang gitakda-daan sa Dios. Ngas taguang kan palang kadaan, gitawag kanila, gipili. Aron nga blessing niya anha ni musiki. Saba ni Esau. Pero tanawa si Esau nawala. No? Abi ni mo si Esau, nawala ang iyang panalangin o nahimo pa siyang kaaway sa Israel nga igsoon. Tiyaw mo na. Igsoon man na silang Jacob ug si Esau, pero sa ngadto-ngadto silang daghan ang mga kaliwatan nga niagi. Ang kaliwatan ni Esau nahimong kaaway sa kaliwatan ni Jacob. Now, ang pangutana, kinsa may siging kasalod sa blessing? Si Jacob, ang Israel, ug ang tanang banay sa Israel kasalod sa mga blessing nga dapat kang Esau tato. Apan nabalhin dito kang Jacob ug sa tanan niyang kaliwatan. Di ba? Muna ayaw i-compromise imong kinabuhi igsoon sa mga pagkaon lang. Nganuman, maglatay ang panalangin unta dapat sa imong kaliwatan. Abi nimo katong panalangin ni Esau maglatay tato sa iyang mga kaliwatan. Siguro siya atong pilion nga may katawhan sa Dios apan ang nahimong napiniling katawhan sa Dios kani si Jacob ug iyang mga kaliwatan. Di ba? Una nga si Esau unta ni higayuna kay nangayam man, doon naman siya pagkaon po kay nangayam po. Amen? Si Esau doon natin pagkaon. Unya kay si Jacob nagluto man po pagkaon. Onya hinumdumi nga si Esau gikang nangayam naatod say kuha apan dili pud luto.
Example, nakakuha sa glagsaw, di pa man luto. Unya kay gutom naman siya. Pag abot ni silang balay, si Jacob humana magluto sa mga tahuris, tabyos. Humana nagluto si Jacob. So, gibutang ni Esau ang iyang kuha nga lutuonon pa o gikaon ni ang luto na. Na unsa may puwet ani sa atong kinabuhigsoon. Kani bitaw nagdali nga makakaon? Dayon makompromise na noon ang iyang mga panalangin sa Dios. Nagdali man gud si Esau. Nga naa man unta siya lutuonon pod iya hapong pagkaon nga dili siya atong kang Jacob. Ngano man day magluto to siya siyang giayam. Gay mga ngayaman siya og iyon ang Bible nga wala sama kang Esau. Ug mo'y mangayam. Sige na ay kuha kada uli. So, nasa kuha unya kay kalapuyan na mukaon na lang gyud atong luto na daan. Di na compromise na yang birthright. Now, napaputay senaryo nga sama ini kana bitong dali-dali nga mga desisyon. Kana magdali-dali taong desisyon, na usahay man compromise nimo ang pulong sa Dios. Nga bisag kabalo ka nga gidili na sa pulong sa Dios, tungod kay lami na gyud kayong kanon sa imong kinabuhi. Kana bang di na gyud ka kahulan. Nga gusto binimo nga maangko na, makaon binimo na, gusto binimo mabuhat nimo na, pagkaon na, imo na gikaon. Apan, kabalo ba ka nga, kompromiso na nas pulong sa Dios? Compromise na nas pulong sa Dios. Si Esau kabalo siya nga kung mukaon siya ato, kay giingnan man siya ni Jacob, kung mukaon gani kung ihatag nimo, kung imong ihatag imong pagkapanganay nako. Nakabalo naman ta si Esau, pero nisugod gyud siya kay gutom lagi. Muna nga ato ang tawhanon mao nay makahimong makakompromiso sa atong espirituhanon. Kay atong tawhanon dali kayong gutomon sa mga desire ining kalibutan. Mga desire sa mga tao nga walay Panginoon, ang imong tawhanon muabag-abag po dito. Ang atong tawhanon musabay po sa mga dili maayos kalibutan. O kanang mga desire wala tugutis pulong sa Dios. Kung naa kay desire igsuon, nga imong gihimo na imong gibuhat, nya pagtan-aw ni pulong sa Dios wa day tuguti. Gidili na pulong sa Dios. Pangayo sa Ginoo nga mas stop kada kaon. Kay kung sige nimo nang kanon niya, kanang mga desire nga dili ka buton sa Ginoo. Imbis nga daghan unta kang panalangin nga dawaton, mabalabagan. Imbis nga ang panalangin nga unta na dapat nimo hasta sa mong kaliwatan na adto na lamas lain sama ni Esau na adto sa iyang igsuon. Ang panalangin nga dapat niya o sa iyang kaliwatan tuwa sa igsuon. Ngano man, dali-dali lagi nga desisyon. No? And hopefully igsuon nga dili ni mo'y may tabo sa dali si family. Pero bitaw gigutom kas kakapoy, gigutom kas katulugon. Kanya, di na nung kakatog simbahan kay kapoy. Di na nung kakatog simbahan kay katulugon. Pareho naman nga punas ka Esau nga, yang gibaylo. Gibaylo na nimo ang pagumati sa pulong sa Dios katulong. Gibaylo na nimo pagumati sa pulong sa Dios sa kakapoy simulawas. Mauna gihimo ni Esau. Kapoy kayo siyang iluto. Kapoy na kayong iluto sa iyang naayam nga mga lagsaw. Kapoy na kayong iluto. Baylo ta. Di ba? Bini mo pagkaon na. Tayo mga Kristiyan nga nagbuhat ini. Daghan nga Kristiyan nga nagbuhat ini. Timpong simba gibaylo ra nas katulog. Timpong simba gibaylo ra sa kakapoy. Timpong simba gibaylo ra sa social media. Timpong simba lahi ra gitanaw sa internet. Imbis simba unta, nagtanaw rag internet. Di ba? Di ba ta parehas kang Esau? That's why ayaw pag-apas o blessing nga nagtuo ka nga daghang blessing imong madawat 2022 and then imong kinabuhi ipangbaylo nimo. Do na kay gikaon sa imong tawhanon nga nabaylo na ang pulong sa Dios. Kabantay ba kang giingon ni Jesus ni Maria? Aw ni Marta, yun siya. Marta, Marta, nahingawa kas daghang mga butang. Nagkapuliki kas daghang mga butang. Usaray kikinahanglan, si Maria nakapilis pinakamayo.
Luke chapter 10. 38 to 42. Mabasa niyo na diha. Di ba? Si Maria nakapili sa pinakamaayo. Ang pagpakaon sa imong espirituhanon, pinakamaayo nimong napili. Apan, kung nakapuliki ka sa iyong panimalay, kunya wa na kay time sa pagpamati sa pulong sa Dios kay nakapuliki ka sa inyong panimalay, what if ingnon ka ni Jesus? No? Wala ka kita ni Jesus pero ingnon ka sa small voice niya. Nakapuliki ka anang tanan nga usaray gikinahanglan. Hala, igsuon usaray gikinahanglan. Kay katong pagkapuliki ni Marta, dili makasatisfy sa iyang kinabuhi. Ang nakita ni Jesus nga mong ningon siya ni Maria nakapili sa pinakamaayo. Kay ang pinakamaayong napilian ni Maria ang pagpamati sa pulong sa Dios. Unya ang pagpamati sa pulong sa Dios makasatisfy ni sa imong kinabuhi. No? Dili man bali nga magkapuliki ta. Basta narag yung kay time sa pagpamati sa pulong sa Dios. Pero kanang imong pagkapuliki diha sa iyong panimalay. Nga imo nang mabaylo ang tempo sa simba, tempo nga naipulong sa Dios nga madungog sa simbahan. Imo na nang mabaylo kana ingnon ka ni Jesus. Nagkapuliki ka na usarong tay kinahanglan. Maunang walay kalinaw ang iyong panimalay. Usaray gi kinahanglan. Munang nagubot iyong panimalay kay usaray gi kinahanglan. O abi nimo ning mamiss nimo ang pulong sa Dios? Matingala lang ka nagkagubot iyong adlaw? Mamiss ra man gani nimo ang devotion? Magkagubot na gani mo huna-huna imong decision di na gani mao. Kung mamiss ra nimo ang devotion, how much more ang pagsimba mamiss nimo dito sa templo? Yakin sa may masamo ka na. Ikaw ba hasta pa yung panimalay? Kay pag iyon ganing Jesus nga usaray gikinahanglan, si Maria nakapili sa pinakamayo, kanang pulong nga napilian ni Maria, bisan pag dili siya muwali siyang pamilya, bisan po si Maria. Tungod kay gididikit niya ginabuhi sa pagmati sa pulong sa Dios. Ang Dios na manimuhat sa tibok niyang pamilya. That's why walay gubot. Nindot ang pagpuyo. Oh? Nindot ang pagpuyo. Muna ngayon si Jesus, nakapili siya sa pinakamayo. Muna, ayaw i-compromise ang imuhang kagutom. Gigutom man na imong lawas ron, ikapoy man na. Kaya nakatrabaho ganiha. Nya, i-kompromiso nimo imong dalunggan. Imong pamation ang imuhang mata. Ayaw pamatian imong kaduka sa imong mata. Makompromiso nimo ang pulong sa Dios. Pag kompromiso na sa pulong sa Dios, wala. Mao na tang isaw ani. Ibe na pamatan niya. Napagyud ang nahitabo ni Isaw. Si Isaw nagsalig kay gipanalanginan. Nagsalig sa iyang pagkapanganay. Igsoon, ayaw pagsalig that you are blessed na. Ayaw pagsalig nga you are blessed na. Kaya kung magsalig ka na blessed na ka, o di na ka mo, sige kaon sa pulong sa Dios. Kaya sa panahon na banggil na kabukaon sa pulong sa Dios, kaya nagsalig na ka, nga na kay gikalingawan, doon na kay laing gikaon, na matod pa to sa panultiyon sa uban. Pwede naman muli magsimba diri sa balay. Pwede na daw sila magsimba sa balay. Dili na sila matug templo. Kay nagsalig sila nga blessed na sila o pwede na magsimba o balay. Yun ana ba ang ingon sa pulong sa Ginoo? Nga bisag dili ka matug templo na ra kasi balay magsimba? Mao ba? O kung mao, ngano man si Daniel dito sa Babylonia, ngano man si Daniel layo kay sa Jerusalem ug ngano man nga moadto ba man sa dito sa Jerusalem ug magampo siya. Ablihan man niyang bintana ug moadto bang sa dito sa Jerusalem ano man na. Importante itong templo. Unya unsaon man nga di man siya kadto dito kay binihag man si Daniel, abrihan niya ang bintana ug magatubang sa dito sa Jerusalem. Kita dili man ta binihag. Amen. Dili ta binihag nga gitanggong ka sa imong balay. Dili ka parehong Daniel nga gitanggong sa Babylonia.
Kay kung napareho pa kang Daniel gitanggong sa Babylonia, dapat mo to bang hantian ng disciple church. Apan dili ka binihag igsuon. Doon na kay tiil gihatag ang Dios para maadto ka og templo. Kay importante ang pag-adto og templo. Naa dito mabatian nimo ang pagkaon nga mo'y makatagbaw sa imong espirituhan. Amen? Una ngayon, i-mindset igsuon nga, pwede naman kung sa balay magsimba. Mao po nang madto tagsimbahan, sige putang kasabaan. Anis balay, way kasaba. Ako rin kukulo kasaba sa kong kaugalingon. Yung mga mindset sa mga Christian, na mga pobre kayo, una-una. Wala nila sabti kung unsa gyud ang kaimportante pag-atos templo. Diba? No? Kagutom nga nakompromiso igsuon. Nga nas balay ra ka na ngaon. Imbis nga pagkaon mo adto kinahanglan ka mo simbahan. Lahi mo putong pagkaon nimong everyday. Doon lagi pagkaon ka ng simba. Gipangita sa Ginoo. Gipangita na sa Ginoo ang imong simba. Muna. Gipangita sa Dios ang imong simba. Karon adto tas atuang ikatulong klases kagutom. Duha na itong na-discuss ang prodigal son o si Esau. Karon adto tas atong gibasa sa 2 Kings chapter 7. Ikatulong nga punto, kagutom ni nga maghatod sa mga milagro sa Dios. Hala, nindutan ning kagutom karon nga atong isgutan ikatulong. Kay kagutom ni nga maghatod sa mga milagro sa Dios. Tanawa atong sugdonan verse 3. May upat ka tawo nga sanlahon dito sa ganghang sa syudad. Natagaan ta mo background sanlahon. Ang sanlahon dili sila pwedeng itipon sa katawhan sa Dios nga walay sanla. Giyay sulit ning sanlahon sa gawas sa kampo o gawas sa syudad sa Jerusalem. Na sila ganghaan. Separate sila sa mga tao nga nasulod sa syudad. So kung imong tan-awon ang background sa sanlahon, imposible kaayo ang ilang kinabuhi nga sila mo'y gamiton. Sakiton. Dili ka pwede mo kighalubilo sa nindot ug lawas. Dili sila pwede mo kaon sa pagkaon nga nasa sulod sa syudad sa Jerusalem. Nga naman, kung musulod sila syudad sa Jerusalem, matod pa nila, kung musulod ta ng syudad, mga matay ta dito. Di ba ningon ang upat? Kung musulod ta ng syudad, mga matay ta dito. Kay isalikway sila sa mga tao nga nasulod. Hawa mo sa lahon. Naamos gawas na mo gibutang. Nganong isulod mo? O yan, ningon po sila. Kung magpundo ra punta dinhi, aning atong gipunduhan, mga matay kaya punta. Nga naman, why mo hatag nilang pagkaon? Kaysa lahon. Walay mo hatag nilang pagkaon. Nga naman, kaya ang tibok syudad sa Jerusalem, gutom po. Abi ni sa chapter 6, ani, ang kagutom nila gikaon ang ilang mga anak. Muna akong gingon. Nga doon ay pagkaon nga luod, alang nimo, apan alang sa uban nga gigutom. Kanon nila bisan ang luod. Basta lang matambalan ilang kagutom. Hasta ang ilang mga anak. Di ba? Luod kayo, no? Mukaon kas kaugalingon nimo anak. Pero chapter 6 basahon nimo dia. Before ang 7, gikaon nila ang ilang mga anak, kapuli-puli sila. Munang dako kayong kagutom sa Jerusalem. Why? Muna yung pungutana. Nganong dako kayong kagutom sa syudad sa Jerusalem? Nga katawhan man sila sa Ginoo. Ang rason, muna yung rason, wala na sila magsimba sa tinuod nga Dios. Ang gisimba nila, Dios. That's why niabot sa ilang espirituhan ng kagutom. Ita, wala to tayo larawan. Wala to tayo mga imahen sulod sa itong panimalay. Pero may nilabaw. Naay nilabaw nga itong ikalingawan. Nga nalabwan ang Ginoo. Idol. Idol gyapon siya. Wala ka kadibusyon na ng buntag. Kay gauna ka o. Internet. Idol. Basta nilabaw gani siya, idol. Kung mulabaw na gani na sinong kinabuhing suon, dili ka kapil pa anak, nagigutom yung espirituhanon. But,
ang imong espirituhano nag-grieve siya sulod. Kabalo ka na nag-grieve? Di siya mamutang sulod. Kaya gusto siyang mukaon sa pulong sa Dios. Apan ang imong tawhanon, mo may imong giunang pakaon. Sumugrive siya. That's why may tabo ang kagutom. Mo na tinud nga kagutom din eh. Sulod sa siyudad sa Jerusalem, wa na'y makaon, wa na'y tubig. Tapos, ang senaryo diri, gipalibutan si tanang sundalo sa Syria. Imagine ha, nakasulod sa siyudad sa Jerusalem. Walay makaon, walay tubig. Gipalibutan mo sundalo sa gawas. Makagawas ka para mo kuha pagkaon? Makainom ka para mo kuha pagkaon sa laing dapit? Dili. Kaya ginapunting sa sundalo sa Syria ang ganghaan sa siyudad sa Jerusalem. Mo'y gipunting nila. Ilang ipalidan nga kung naay mo gawas, bisan usa. Patyo nila. Nganong mo man nila atakiha ang siyudad sa Jerusalem? Ang tuyo sa mga sundalo sa Syria, pagutumon na sila dito. Ikaw ang gilibutan, pero wala nila sudlag, wala nila sulungan. Kaya nilang sulungon, pero ang mindset sa mga sundalo sa Syria, patyo na na sila sa kagutom. Atong libutan na nila sila, asa mo na sila manguhag pagkaon, asa na sila manguhag balangoy, usa pa na, sagi. Wala. Kanang ilang konsumo diya syudad, sa sulod sa syudad, kay gikural man, kanang ilang konsumo diya, kurot na. Oh. Tiyaw na. Nga naman, natay kagutom sa itong espirituhan. Ipalibutan kag kaaway. Abi mo sundalo Syria, mga demonic forces na nga naglibot sa imong kinabuhi. Pag adto nimo social media, wala. Mura kang nasulod sa siyudad sa Jerusalem. Nga ang imong konsumo sa imong espirituhanon gihinay-hinay ra kaon sa imong tawhanon. So, nato kay devotion. Kunya pagkaugma, internet naman po. Mas labaw man gyud ang internet. O malabaw man gyud ang social media kaysa devotion. Matingala ka ng adlaw, ano man kung kinabuhi oy. Mura man kung na siyudad sa Jerusalem, di ko kagawas. Di ko kagawas sa akong kasaputon. Di ko kagawas sa akong kasipog ug ulo. Di ko kagawas sa tanan akong kinaiya nga dili pa kaymutan sa Ginoo. Why? Gigutom yung espirituhanon. Pakan ang imong espirituhanon, ayaw pakan na sige ang imong tawanon kay kung pakanon sige imong tawanon, dili ka kontrol sa imong tawanon. Lisod kontrolon ang dakog kaon. Lisod kontrolon ang dakog kaon. Pangutana, kinsay dakog kaon sa atong kinabuhi? Ang tawhanon ba nimo karon o ang espirituhanon? Kung nabalansin nimo nga mas gamay ra ang kaon sa espirituhanon, ug mas dako ang sa tawhanon kada adlaw. And then, di ka kontrol. Amen? Kaya bisag feel nimo nga busog ka, apan manulod pag ka. Kaya di nyo makontrol ang imuang tinguha. Salamat Ginoo sa JDC pamilya ato naming gulay nanulod. Apan dunay wala ka kontrol silang ikaon. Di sila kontento nga ilang tiyan na pusog na o isudlan pa nila ito upang plastic. Salamat kay wala dili sa JDC pamilya. Inanay isuon, dili na sila kakontrol sa kinaiya nga makaulaw kayo. Why? Gidaog na silang tawanon ang espirituhanon. Nagsinina sila green Christian. Sinina to sila green. Makita nimo ang Jesus pero katapa ko. Diba? Makita nimo ang Jesus pero gainom. Na Jesus tatak pero gainom. Nga naman, di ka control. Kaya sige mong pakawan ng tawanon. Huwag may kaon-kaon sa pulong sa Diyos. Diba? Una-unaan igsoon, tibuok syudad sa Jerusalem, hasta ang hari gutom. Tibuok syudad, gutom. Kabalo igsoon, kinsay pinakaunang gigutom diha sa syudad? Ang upat ka sanlahon
ang pinakauna nga gigutom. Pero nganong nganong na-survive man sila. Hinumdumi niya, before ang gutom na ibo sa Jerusalem, kaning upat kasanlahon gipagawas na daan sa hari. Kay balaod nila nga dili pwedeng utipon ang mga sanlahon sa nindot ug lawas. So gipagawas na ni daan, wa pay Syria nga sundalo naglibot. Gipagawas na daan. Wa pasabot. Daan na silang nasgawas syudad, wa gyud makaon matag nila. Wa sila pagkaon nga matimo. Now, adto ta scenario ini. Karon, ni-decide sila. Nindot na mo decide ka. Kana bang mo decide ka nga pinaagi pagtuo by faith ang iyong pag-decide. Dili by food, no? Abi niyo by faith na ning ilang pag-decide. Bisan tuod nga ang kagutom maoy ni action nila para mulakang. Ang kagutom may gigamit sa Dios para mulakang ni sila. But ang nakita diri nga tungod po silang pagtuo. Now, tanaw ng ilang pagtuo. Ngayon sila, kung usulot ta ng syudad, mamatay ta. Kung magpabilin ta sa tong gipuluhan, mamatay ta. Kung wadto po ta sundalo sa Syria, kung ilatang unsaon, mamatay ta. Apa niyo sila, bahala na. Faith. Diha ni gawas ang dako kay pagtuo nila. Grabe, no? Kana din paglakaw des pagtuig suod. Pamahala niya ina siya. Nga bisag unsay may tabo. Amen? Munang dunay kagutom karon nga muhatod kini sa mga milagro sa Dios. Nganuman, kay kung aksyonan nimo gyud, kana bitaw, Lord, ika na'y bahala ni kong ginabuhi. Bahala na ka Lord sa akong ginabuhi. Bahala na ka Lord sa akong pamilya. Ang faith, pamahala na. Ang tinuod nga faith, pamahala. Kana bang ang Dios na imuhang gitugyanan? Bahala ni kung kinabuhi, mamatay ni. Basta kay nagsunod ko sa Ginoo. Bahala na. Wala akong katrabaho. Bahala na. Gamay kong sweldo. Bahala na. Mo ni ang tanaw nila sa akong ginabuhi. Basta kay kini kung piniliog para sa kimayan sa Ginoo. Oh, inaana ang faith. Now, kana ra pagtuway igsoon kung naanan nimo, ang mahitabo nimo ana muhatod na sa mga milagro sa Dios. Now, niingon ang mga upat ka sanlahon. Tana! Adto na sila. Kano usang orasahan sila ng adto? Grabe ninduta gay lang pagtuo. Ni adto sila og kilom-kilom. Hallelujah. Kabalo mo sa kilom-kilom? Panahon nga tinglong-ag. Tinood. Ni adto silang panahon nga tinglong-ag. Duta na. Nindot kayo ng pagtuo ba nga? Wa kay makaon sa iyong panimalay. Nya iatol ra nimo mga alas 6 mo bisita ka silingan. Siguro na. Pagtanaw nimo, wa may ka pagkabuntag sayo, wa may kahoy. Kung naw kayong kahoy nimo bisita ka silingan, libre ng kape. Pagtuo na siya. Kilom-kilom giatol nila og kilom-kilom. Galong agay pa ang mga Syria, taga Syria. Gaukay pas bugas. Kuatong bugas dia kay bukay na ko. Isra dia. Ipino. Kuna na tara. Nan. Tinindota. Kay sa dihang gapadulong sila sa campus taga Syria. Ang Dios gapadahonog og daghang sundalo. Ala pagkaninduta igsoon. Ang Dios gapadahonog og daghan kayong sundalo nga bisag wala. Bisag wala pero gipadungog ang Syria og naa. Ang ilang nadunggan nga gadahonog bisag wala, iyon sila hala. Wala tani nag-abang. Nagbayad ang Israel sa mga sundalo sa Ehipto, tanang dalagan ta. Pero ang tinud wala. Kayang buhaton sa Dios ang naa nga kayang buhaton sa Dios ang wala nga kung pamation sa kontra naa. Timani ni igsoon.
Wala apan sa pagpamati sa mga kontra naa. Di ba na? Kagutom nga naghatod sa milagro sa Dios. Amen? So, ato ni timuhaon igsoon nga kanang bitang gingon sa Matthew 5:6 nga, blessed are those hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Tagbawon niya sila. Muna. So, unsa man diay nga kagutom ang gipasabot sa Dios sa atong ginabuhi. Kinahanglan diay so ikaw ako, gutomon ka sa pagkamataron. Kato sa isaw, pagkamataron mo itong yung kagutom, yung mga gibaylo? Dili. Ang prodigal son, kung sa itong yung kagutom, pagkamataron ba to? Nga nagtungo man siya, ang mga pagbisyo kahilayan mo ay makapasatisfy? Dili. Pero tanawan ng sanlahon, kagutom nga naghatod og milagro, ngadto si milagro sa Dios. Unsa man, ang mga kaaway gipadla sa Dios nga walay gihimo ang sanlahon. Faith ra, pagtuo ra gihimo sa sanlahon. Gani ang ilang tinguha dito, makakaon ra kita dito, umatay ta dito, ang gina. Basta kay busog ta. Buat pasabot na igsoon, kung naataan nga kagutom for righteousness kanang pagkamatarong, tarungon ipatarong nimo imong kinabuhi sa Ginoo. Ang Dios may manimuhat sa imong mga kaaway. Naabi atay inimi. Balukang inimi nimo, kaaway nimo, nagasunod-sunod rin nimo. Tapad rin nimo. Kuyog nimo nagtulog. Kuyog nimo pangaon. Kuyog bisan asa ang imong kaaway. Kapalo po kagin sana. Ikaw! Imong kaugalingon imong kaaway. Yan si Jesus Matthew 16:24. Katong mo sunod na ako, ilimod niya yung kaugalingon. Magpasan siya sa yung cross kung musunod na ako. Why? Imong kaugalingon, ang biruan imong kaaway. So, magtinguha pa lang kada pagkamatarong, imong kaugalingon na ang unang mong supaki. Nagtuo kang imong pamilya. Ikaduharan ng pamilya nimo, number 1 mo sumpaki kung magtinguha ka sa pagkamatarong, imong tawanon, imong pagkaikaw. Di ba? So kagutom nga maghatod sa mga milagro sa Dios. Grabe no, pag abot nila sa kampo dito na hawa na ang mga Syria ng mga sundalo naman. Kadungog mo sila dahunog. Pag hawa sa mga Syria dito, sulod sila sa mga tulda. Kabalo kag yun sa nila. Pag sulod nila sa tulda, kaon sila dito todo, inom og todo. Uhaw kayo. Pila ka tuig kung sila ka-survive sila. Kaon! Kung manila kaon, kuha sila sa mga bisti, mga bulawan, pangtaguan nila, matod pa dili sa istorya ng pangtaguan. Dunay usa ka sanlahon nga niingon. Dili maayo ang atong gihimo. Busog pa ta, nangawat pa gyud ta. Busog pa ta, nanago pa gyud ta. Muna di gyud maayo nga timpong kumbira. Busog na unta ka. Unya manala pa gyud. Di yun na maayo. Kay mismo ang mga sanlahon nakakita sa ilang sayo. Adi ni maayo nga itong gimo. So ginla nato ang hari nga naatay nakaon diri. Abi ni Migsoon, mao ni ang kagutom nga maghatod sa mga milagro sa Dios. Ang kanhing mga uloy gikaon, lawas sa tao, bata gikaon, ani higayuna tibuok Jerusalem nakakaon. Di ba na akong milagro? Katulang pagpapahawa, katulang pagpadungog sa Dios sa mga sundalo sa dinahunog, milagro na na. Kadtong paghawa sa mga sundalong Syria sa ilang mga tent, nya nanay mga bilin nga mga linungag, kada kong milagro ana. Dili ang sanglahon ang nanglungag. Gilungagan daan sila sa taga Syria, usa mi hawa. Murag niyo ng Syria ba nung aga nato ng sanlahon di hawa ta. Milagro na na. Daghang kay milagro gihimo diha. Gisugin lang nilang hari, tibuok Jerusalem nakakaon. Tako na kay milagro, kay gutom kay sila, pero nabusog sila sa tanan nga mga kabta linungag dito, o tanan nga mga trigo, tanan nga lungagunon pa gidala dito sa Jerusalem. Di ba? Inanay igsoon. Sudlo nato ni. Hopefully gutomon taning
pagkamatarong. Usaman pag-apply, pastor. Magtinarong ta sa atong kinabuhi. Kana bang way gaalaga tas Ginoo daw sama gigutom ka. Kung gigutom ka, sige kung kang mukaon diha. Kung gigutom pa ka mukaon jud ka. So kung gigutom ka sa pagkamatarong, magsige kag buhat og matarong. Amen. Nya mo na milagro nga makapanalangin sa tibuok nimong pamilya. Kung gigutom ka sa pagkamatarong, ala gutom gyud sige sa pagkamatarong. Di ba? Yan yun ang Bible. Matarong ba sa usa ka tawo ang pagtikas sa Dios? Dili. Sa unsa bahin nakatikas sa mga halad o ikapulo. Dito na. Tingkag mo na ito dalungan. Kung walihan na taan ang mga pulungan, sa manay pamugos naman po ni. Oh, yung ka, magtinguha kang matarong. Iyon ka, sama ka aning sanlahon, nga mo action, nga maghatod sa milagro. Apan nganong di man lagi ka? Nganong walihan ka ng tithes and offering, di man lagi ka? Di walay milagro? O dili ka? Hallelujah. Patod pa, ang dalunggan o ang imong bulsa connected. Imong dalunggan nakadungog ka sa wali, pero imong bulsa bungol. Ang imong kalsunes abot sa batiis ang bulsa. Inikot nimo wa may pakuha naman buslutan di ay. Abot sa batiis ng bulsa. Unya, muamin anang pagkamatarong. Gigutom ka ni pagkamatarong, Lord. Ako ni buhaton. Simple ra instruction sa Dios. Dili masunod. That's why wala mga milagro na hitabo. No? Sabihin mo, milagro kayo ni sanlahon nga kakaon sila. Milagro kayo nga sila dili dapat pakanon nakakaon o sila pa mismo nakasir sa tibok Jerusalem. Milagro kayo na. Nga sila ang gigamit sa Dios nga makabalo, mapanlanginan ang tibok Jerusalem magkakaon. Nga naman, nitik sila action. So, kung ihaw ka sa pagkamatarong iso, lakangi, bulakang ka, agiwalihan mo buhanin. Ikapulong iya din sa Ginoo. Bulakang ko ini. Kaya niyon mamalakyas nga, matarong pa sa kataong pagtika sa Dios. Ito ba dili? So, jadi si pamili, kung nagtinguha ka sa pagkamatarong, ayaw panikas. Kaya ang imong katikasan sa tubangan si Ginoo, muna'y hinungdan nga wala mo gawas ang mga milagros Ginoo. Panalanginan unta ka. O mas daghan pa, sama sa mga sanlahon, nga nakakuha pa sila mga bulawan o pisti. Panalanginan unta ka, pero wala man. Kaya, ang iyong pagtuo, magduha-duha pa man kas Ginoo mo panalangin ba? Nagduha-duha pa kas Ginoo ang panalangin pagkus Ginoo. Kung mabuyan ako ni kwarta siguro padagoy panalangin. Dili. So pagkamatarong napa. Kung nagtinguha ka sa pagkamatarong, unaha ang Dios. Dili ra kay kanang malakyas tristis. Kung gigutom ka sa pagkamatarong, unaha ang Dios. Top priority nimo ang Dios. And Matthew 6:33 kay ang tanang butang iya nang idugang diyan nimo. Ngano wa may nadugang ang mga butang paingon diyan nimo. Kay dili nimo top priority kayo ang Ginoo. That's why dili walay mga milagro kayo, pero kini ikatulong natong punto, kagutom ni nga maghatod sa mga milagro sa Dios. Ipaingon ka anang mga milagro sa Dios ba? Kung giuhaw ka, gigutom ka sa pagkamatarong, ya kung buhaton gini yung pagkamatarong, kana pang gisulti sa pulong sa Dios imong gibuhaton. Dool kayo ka sa mga milagro sa Dios o mga saad sa Dios. Amen? Wala pasagdi ang Jerusalem tungod ani mga sanlahon. Wala pasagdi ang Jerusalem tungod sa sanlahon. Pero ang Jerusalem ipasagda nila ang sanlahon. Ang sanlahon may gamit sa Dios nga wala sila pasagdi. Paling ninduta, no? Muna nagtinguha gani kas pagkamatarong ikaw ug ako. Kung unsay gikauyunan sa pulong sa Dios, mao poy imong buhaton. Pagkamatarong manaway atong gikauhawan.
Kung unsay gisulti sa pulong sa Dios, ano yung pagabuhaton? Kaya ningon man ang pulong sa Dios. Kung unsay inyong gitugutan din isyuta, gitugutan po nas langit. Ang iyong idili diri isyuta, idili usab dito sa langit. Nya sabton dahil na itong mga palahubog. Si Jesus diri sa kalibutan iinom og vino. Gitugutan din isyuta o dito po sa langit gitugutan. Iinom ta. Dili na magpasabot igsoon. Ang ingon itong unsay gitugutan sa yuta, gitugutan ko sa langit, but sabot. Ang pulong sa Dios naa na to. Kung unsay gitugutan dinhi sa pulong sa Dios, mao ko na gitugutan dito sa amahan. Amen? Ang unsay gidili dinhi sa pulong sa Dios, kay nagtan-aw mo po na amahan, mao po na yang gidili. Unya kita unsay gidili diri pulong sa Dios, atong inon nga, ubuhat na ko atong kuwan, dili kay mutan sa Dios. Wala na nanauyon. Wala na nanauyon. Nga, pagtanaw ni mo diri, dili man, yung imong hunaw-hunaw, nakasabot ra ka diya, Lord. Dili soon, unsa gani gisulti diri, mao po na dito sa langit, nagtanaw man. Unsay gitugutan dinhi, mao po na dito. What mo yun ka? Kung nabasahan diri sakit man, ako yan po ni mo, Lord, sabot ra ka ni akong ibuhat. Dili na ko yung isuon. Gidili na. Kung unsay gidili dinis pulong, gidili ko na dito sa mahan. Kung unsay gisaway dinis pulong, gisaway na dito sa mahan. O kung unsay nakasulat dinhi, mao ko na yung pulong kay siya Dios, ang pulong Dios. Amen? Kung giuhaw ka o kung gigutom ka sa pagkamatarong, unsay gidili dinhi, kana. Unsay gitugutan dinhi, kana. Ayaw kaon anang bisag idili diri imong gihapong buhaton. So on. Ay milagro. Munay kagutom nga ikaw may gikaon. Ikaw may kanon na. Kung mukaon ka nang wala. Supak sa pulong sa Dios, ikaw may kanon. Prodigalsan, mo na yung himo. Isupak niya nga man, palay ko siya. Siya may gikaon. Si Esau, gibaylo po niya. Siya po'y nawadag panalangin. Pero ang san lahon? Nawadag panalangin sa nakapanghatag pa sila. Busog pa, nakadala pa mga bulawan, nakashare pa. Amen? Kung buhaton ni mo nagsuon, ikaw ako, jadi si pamilya. Muna pagkaon nga makasatisfy sa tanan mong kagutom. Satisfy ang sanlahon pat kabo. Gawa sa satisfy sila, nakashare pa sila. Ang tinuod nga satisfy igsoon kanang makashare. Amen? Pero kung gigutom pa ka, di yung kakashare. Munang mailhan karon kung satisfy ba ta. Kung nakashare ka sa pulong sa Diyos sa mga tao, pasabot. Puno ka, satisfy ka sa pulong sa Diyos. Pero kung nagpungko, ra ka paminaw pa uli, pasabot, gigutom pa ang imuhang kalag. Wa pa siya nabusog kung sige ra ka paminaw. Paminaw pungko pa uli. Maura, imong himo sibahan. Wa pa na nabusog imuhang espirituano. Kay ang tinuod na nabusog, makashare siya, makapaambit siya. Amen? Magsigira ba kagkaon? Dili ka mo share? Muna'y hakog o dalo ng mga Kristuhano. Ipakaon na sa Ginoo, apan nagdinalo. Ipuno sila sa pulong sa Ginoo, apan idinalo nila. Ikaulaw nila. I-share ang pulong sa Diyos. Sa iyong panagtigom, i-share ang pulong sa Diyos. Kung nagtinguha ka sa pagkamatarong, ang pag-share sa pulong sa Diyos, pagkamatarong na siya. Ang pag-share sa liba, daot na siya tugangan sa Ginoo. Wala tuguti sa pulong sa Diyos. Ang pagsigi ni mong panaot, wala na tuguti diri sa pulong sa Diyos. Kanang musurok imong dugo, kanang imuhang isig ka magtotoo, kanang dili ka kapasaylo sa imong isig ka magtotoo, wala na tuguti sa Diyos. Pero para nimo murag itugutan. Bahalag dili mo magka sitol, bahalag dili mo magkapasayloanay. Bahalag pila ka tuig mo nagsimba ni simbahan nga walay tagdanay. Murag okay ra sa inyo ha. Dili man na mo mao. Wa man tuguti sa pulong sa Dios. Di ba? So, ining kagabi yung igsoon malandong ka sa pulong sulti sa Ginoo. Nga dili kay tanang kagutom makabusog nimo. Pero adunay
dunay kagutom nga mohatod sa mga milagro sa Dios. Kanang kagutom sa pagkamatarong. Mao nay tinguha ka. Magminatarong ka. Ayaw pagsalig nga Kristohano na nga di na ka magtinarong. Ayaw pagsalig nga blessed ni ka nga di na ka magtinarong sa imong kinabuhi. Ayaw pagsalig nga daghang gisaad ang Dios nga panalangin apan dili na ka magtinarong sa tubangan niya. Ayaw pagsalig nga sige na kang simba nga di na ka magtinarong. Dili na ka manalingho, dili na ka musunod sa iyang pulong. Ayaw pagsalig na. Kaya ang gusto sa Dios, Matthew 5:6, bulahan ka to nga gigutom sa pagkamatarong kay sila pagatagbawon. Matagbaw ka sa mga himong milagro sa Dios. Panwa kay katagbawan, magsikag bisyo kahilayan, wa yung kay katagbawan. Magsigi ka o compromise sa iyong pagkristohanon, wa yung kay katagbawan. Kaya ang tinuod ng mga natagbaw, kadturang nangita o giuhaw o gigutom sa pagkamatarong. Amen? So God bless the si Panginoon.